bisan kinsang bantugang magpipinta sa larawan. Ang makahimo pagpinta nga kinatibuk-an ug makatagbaw sa unang kalikupan nga gilalik sa mga gamhanang kamot sa makagagahom. Walay bisan kinsa nga musikero ang makakumpuso og awit, labaw pa sa kuro sa mga kalanggaman sa usa ka kanhi paraiso. Diin ang mga dahon sa ilang pagpangatagak gikan sa daghang mga kahoy, ang pagpilik-pilik paubos, nagatagik usab og awit sa kabugnaw nga matapos sa dughan sa malipayon nga inhang yuta. Ug walay tawo nga giuhaw ug masulub-on nga dili hapo-hapon ang dughan sa walay pagkahurot nga mabugnaw ug makatagbaw nga tubig gikan sa usa ka manginghatagong tinubdan. Apan ang pagkatampalasan walay pagunahuna sa umaabot ug pagkahangol sa bahandi sa tawo, nakaguba sa gihisgutan nga kaanyag. Haduol na ang dili makapugngang panahon nga ang atong mga anak ug mga apo makasaksi nga masulub-on sa katapusan na lang nga kahoy nga putlonon, sa katapusan nga layang dahon nga matagak, sa katapusang isda nga makuha sa dagat o sa katapusang sapa nga nahiluan sa mga hugaw sa industriya. O kitang tanan, anha pa makamatngon nga ang kwarta di ay dili makaon. Ang Center for Agricultural Productivity, Environmental Care, and Countryside Industrialization kun kapiksi modalit kaninyo ni ining usa ka takna nga programa nga atong giuluhan, mga labas nga huyuhoy sa kalikupan. O Diyos, pinakalabaw nga magmando sa tibuok kalibutan, ug agalon sa mga kaugmaon sa katawhan, ug mga kanasuran. Pagagiyahi kami sa among pagbugtaw, ug pagkaon, ug ubang mga panginahanglan sa among mga kaigsuunang katawhan. Hatagi kami og kusog, nga unta kami, dili mapakyas sa among pagpaningkamot pagtikad sa yuta. Pahulami ka namo ang imong kaalam, aron kami makahimo og bag-ong mga pamaagi, pagpadaghan sa ani, gikan sa buhong nga kalibutan. Hatagi kami og ulan, aron motubo ang among mga tanong. Hatagi kami og bidlisiw sa adlaw, aron mubuklad ang mga kabulakan. Ug hatagi kami og maanindot nga mga kapanganuran, aron kami makaani ug makatapok sa mga bunga sa panahon. Pagapandungi ang among mga kaumahan, gikan sa makaguba nga mga bagyo, ug panalipdi sila gikan sa mga lagiting nga mga kainit. Sa amo na nga maabot ang pungkay sa among mga kinabuhi, ug musugod na usab kami sa among pagdulhog. Hinaot unta nga kami mopahulay nga masayod nga pinaagi sa kahago sa among mga kamot, among natanom ang mga liso, aron mabuhi ang mga musunod nga mga kaliwatan. Himua nga kami mupahulay, nga nasayod, nga kami nakaatiman, ug nakapangga sa bahandi sa inahang yuta, agi ug pasalamat ngadto sa among mahigugmaong Dios, ang among magahatag og giya.
Ug kun ang among panahon sa kalibutan natapos na, tuguti kami nga makig-uban sa bulan ug mga bituon samtang naglingkod tapad kanimo. Pinaagi sa mga bintana sa imong balay, hatagi kami ug pagtugot, pagpanambo ug mutan-aw paubos aron mogiya sa mga mag-uuma nga nagpadayon sa paningkamot pagtikad sa yuta. Samtang kami matinuuron, nangaliya alang sa mga tawo nga among gihigugma. Tuguti kami nga makatagamtam og langit diha sa palad sa imong kamot. Ug kami nasayod nga kami nakahimo pagtabang sa among mga silingan. Kansang mga panagway, mao ang matuod nga silaw sa larawan sa Dios. In the heart of our land, where the rivers flow, Molify stands strong with a mission to grow. With hearts of gold, we lead with care. For the people we serve, our love we share. Oh, Molify, we stand as one. In justice and peace, our work is never done. With fairness and strength, we protect the weak. Uplifting lives is the change we seek. Through the sacred tenets, we find our way. In the light of truth, we shall not sway. Fairness and justice, equality for all. In the spirit of unity, we heed the call. Oh, Molify, we stand as one. In justice and peace, our work is never done. With fairness and strength, we protect the weak. Uplifting lives is the change we seek. Peaceful protection we give with grace. In every heart we find a sacred place. Families we uplift, their lives we defend. As responsible citizens, on us they depend. From the mountains high to the valleys deep, our mission of love we proudly keep. For the sick and the oppressed, we take a stand. Molify's touch felt across the land. Oh, Molify, we stand as one. In justice and peace, our work is never done. With fairness and strength, we protect the weak. Uplifting lives is the change we seek. In the spirit of the Datu, we lead with might. Guided by love in the darkest night. Molify forever, in our hearts you'll stay. A beacon of hope showing the way. Maayong buntag ka natong tanan sa akong mga kaigsuonang tigpaminaw sa 89.7 Ultimate Radio. Ug akong topic karon mahitungod sa tawgi. Sa dili pa ko magsugod sa akong topic, akong pasalamatan ang akong mga sponsor. 7 Star Soy Sauce. Panag-iya kini ni Dr. Roy Sasam. Kuntakalan ninyo kining nampira 0917-5078-793. Ang ikaduha, Atomic Toilet Bowl Cleaner
antis cleaner. Kontakan ni siya si Dr. Maria Eles Batukan. Ang iyahang number 0917 77 55 885. Ang ikatulo, breast. Ang panag-iya kini kang Dr. Rio Melesio 0955 195 1327. Ang ikaapat, Yumin. Panag-iya kini ni Dr. Christian Sudario. Kontaka lang niyang nambira 0918 5164 125. Ang ikalima, soday or manok. Panag-iya kini ni Dr. Marlon Saison 0923 36 55 734. Ang ikaunom, Laurel Boarding House. Panag-iya kini ni Dr. Laura Ares and Dr. Rini Ares. Ang ikapito, CG Carl Enterprises. Panag-iya kini ni Dr. Edward Campaner. Ang iyahang number 0918 911 9801. Ang ikawalo, Cocina Food Park. Panag-iya kini ni Dr. Merijon Reyes. Kontaka laning nambira 0991 42 28673. Og mao kini ang akong mga sponsor. Og karon magsugod na ako sa ako ang topic mahitungod sa tawgi. Ang istorya sa tawgi nagsugod sa mga usbong sprout sa munggo. Kini ang istorya makaumad og mga kaalam bahin sa kahimuan og paggamit sa tawgi. Usa ka popular nga sangkap sa pagkaon nga gigamit sa daghang mga putahe sa Pilipinas. Ang munggo ibabad sa tubig ug biyaan sa pipila ka oras o gabii hantod nga muka tubo ang mga gamay nga mga usbong. Paglabay sa pipila ka adlaw, musugod na utubo ang mga usbong gikan sa munggo nga gitawag og tawgi. Ang tawgi usa ka maayong tinubdan sa protina, vitamin C, fiber ug uban pang mga sustansya nga importante para sa lawas. Ang munggos sayon ibutang ipatubo ug dali lang kini muusbong sulod sa pipila ka adlaw. Mao gani kini usa ka epesyente ug praktikal nga pagkaon. Sa sinugdanon, ang tawgi mahimo usab nga simbolo sa dali nga pagtubo ug bag-ong sugod. Kini nagprepresentar sa kaandam sa kalikupan nga naghatag og mga bag-ong kahigayunan sa pag-uswag sa kabag-ohan. Ang tawgi dili lamang makaayo para sa atong lawas, apan kini usa ka praktikal nga pagtanom nga gigamit para sa daghang klase sa pagkaon. Sayon kini buhaton bisan asa. Ang tawgi ug usbong sa munggo adunay daghang benepisyo sa kahimsog ug praktikal nga gamit. Nagpalig-on sa immune system nga makatabang batok sa sakit. Mahinungdanon alang sa maayong clotting sa dugo o paglig-on sa mga bukog. Maayo alang sa pag-develop sa mga selula
o labi na para sa mga nagmabdos. Nagpalig-on sa pagproduksyon sa dugo ug makatabang sa pagpugong sa anemia. Mahinungdanon alang sa kahimsog sa kasing-kasing o pagkontrol sa presyon sa dugo. Gikinahanglan alang sa pag-ayo sa mga selyula o pagtugod sa mga kaunuran. Ang tawgi dili bugat sa calories mao nga maayo kini alang sa mga nagtinguha nga makontrol sa timbang og magpapayat. Ang fiber makatabang sa maayong pagpaandar sa digestion og makapugong sa constipation. Gikinahanglan usab kini aron makatabang sa pagkontrol sa level sa asukal sa dugo ug kolesterol. Ang potassium o fiber sa tawgi makatabang sa pakunhod sa high blood pressure or cholesterol nga mahinungdanon para sa malikayan ang sakit sa kasing-kasing. Adunay mubo nga glycemic index ang tawgi nga nagpasabot nga dili kini hinungdan sa dali nga pagsaka sa asukal sa dugo nga maayo para sa mga diabetic o mga nagpabantay sa ilang level sa asukal. Ang daghang antioxidant o vitamina C sa tawgi makatabang sa pagpalig-on sa depensa sa lawas batok sa mga infeksyon sa sakit. Ang tawgi adunay mga compound nga nakatabang sa pagpugong o pagkunhod sa mga pamamaga o importante sa pagpugong sa arthritis ug uban pang sakit sa may kalabigitan sa inflamasyon. Dali ra kini ibutang sa mga putahe sama sa lumpia, ginisang tawgi, o bisan sa mga salad kini lami, presko ug binunggahon sa atong lawas. Sa kinatibuk-an nga tawgi usa ka masustansya abot kaya og sayon idugang sa adlaw-adlaw nga pagkaon para sa daghang kahimsog nga benepisyo. Tinuod yun ni ang tawgi sa gingon sa uban nga ang tawgi kumukaon kag tawgi maka-arthritis, pero ako isulti ninyo dili jud na tinuod nga maka-arthritis. Kaya kami imbis dili mihili og tawgi sukad nga nagtanom mi og tawgi makanindot jud labi na nga ang among tawgi naay siya nga gisagulan namo og kanang enzyme nga angan sa enzyme is bigna. Mo na siya natural nga organic na siya nga among himo para ang iyahang tubo sa tawgi nindot og lami pa kayo nga crunchy. Labi na nga tulo ka adlaw ra ma-harvest, 3 labing dugay upat, pero ang iyahang gidak-on niya is nindot kay iyahang pagtubo sa amoang tawgi nga kami mismo mo'y nagtanom. Pero among pagtanom dili yuta ang pagi. Naasa sa fruit tree namo gibutang haron limpyo ang among tanom og harvest diretso na siya. Pwede na siya i-harvest mo, pwede na siya kaunon. Makaingon mo nga kaning tawgi kay gikan ni sa munggos maka-arthritis. Ako gusto niya dili maka-arthritis ang tawgi. Makapalig-on sa inyong lawas og naa pa jud siya sustansya. Og diri na lang kukutob og daghang kay salamat sa naminaw karon sa ako ang
topic o sa sunod na sad natong panagkita og ang Ginoo nagauban kaninyo sa matag adlaw or God bless. Daghang salamat. In days gone by, the earth was lush and green. But humans forgot what the earth had been. They took and they tore without a second glance. The balance was broken by a careless dance. But we are mollified with a mission so clear, to heal the earth and keep it dear, with Roger leading and Datus by his side. But nice with wisdom, our guide, our pride. We saw the world changing, the forests burned, the rivers polluted, as lessons weren't learned. But in our hearts, we knew the call to change our mindset, to save it all, our pride. So we are mollified with a mission so clear, to heal the earth and keep it dear, with Roger leading and Datus by his side. But nice with wisdom, our guide, our pride. Doctors of the earth, we stand as one. Roger, Datus by and nice, our work's never done. We teach and we guide, with knowledge in hand, to leave a legacy to protect this land. We tell the world it's time to change, to hand over the earth, not rearrange. To future generations, we'll pass the key to a world restored, to live wild and free. Yes, we are mollified with a mission so clear, to heal the earth and keep it dear, with Roger leading and Datus by his side. But nice with wisdom, our guide, our pride. Together we rise with knowledge and might, for the earth's future will stand and fight. Mollify unites with a purpose grand, to heal the earth and take a stand.